Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayri 47. Police Regional Office 7 andam na sa seguridad sa mga kalihukan sa sinulog 2024. Dakumbag, gidili sud sa Basilica Minore del Santo Niño. Lumad Basakanon, miatras, dili na musayo sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan. Mga magtutudlo sa local ug state universities, di gyapon mawagtangan og trabaho bisan sa pagtangtang sa senior high school program. Patayng lawas sa babay, napalgan sa hawanan sa Tipolo, Dakbayan sa Mandawi. Motibo ug suspek sa krimen gisubay sa PNP. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot atong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Sanga ni Attorney Danica Caballes, ako si Dennis Tabar ug kini ang Sayri 47. O karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, Police Regional Office kon PRO7 andam na sa paghatag og seguridad alang sa mga kalihukan sa Sinulog 2024. Mga kriminal gipasidan-an nga ilagyod nga dakpon kung morisgo sa paghimog krimen atol sa mga kalihukan sa Sinulog karong tuiga. Ang kasayuran ihatod ni Crystal Joy Filerca. Ning nagkaduol na ang dakong kalihukan sa Dakbayan ug lalawigan sa Sugbo nga dayuhonon sa daghang mga turista nga mao ang Sinulog 2024, ang Police Regional Office 7 mipakita na sa ilang kaandam sa paghatag sa seguridad. Matud ni PRO7 spokesperson Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare nga nakahimo na sila og sistema sa pagmonitor sa mga kriminal sama sa mga maglinabnihay, mangingilad, mangunguot ug mga sakop sa salisigang nga nagtingwa nga modayo sa Sugbo. Gibutiag ni Pilare nga wala sila makadawat og hulga sa seguridad apan gimando ni General Aberin nga palapdan pa ang ilang intelligence monitoring ug pakig-alayon sa ilang counterpart aron mabantayan ang lihok sa mga kriminal sa mga silingang rehiyon sa nasud. Mibahad ang kapulisan sa Central Visayas nga kung morisko gyud ang maong mga kriminal ug muhimog krimen sa Sugbo, dili magpanuko sa pagdakop ang otoridad kanila. The instruction of our Regional Director, Police Brigadier General Anthony Aberin, is to intensify intelligence monitoring and coordination, intelligence exchange, not only within agencies of government here in Cebu, but in police offices in neighboring regions. Ang PRO7 nag-umol na og Task Force Sinulog, diin ang ilang security coverage pinasubay sa Major Event Security Framework nga mo'y gigamit sa kapulisan kung dunay dagko nga mga kalihukan sama sa Sinulog. Tulo ka task group ang gihulma sa PRO7. Kini naglangkob sa Task Group Security, Task Group Peace and Order ug Task Group Emergency Response nga gidumala sa PNP, AFP, LDRRMO ug mga ahensya sa gobyerno. The heads of this task group may come from different agencies. Then we will be meeting in a regular basis para to check on the progress of each task group. At this Monday, we will be having another round of conference para we can iron out the security preparation. Among these is for the city director of Mandawi, Lapu-Lapu, and Cebu City to present their security plan. Iauhag ni Pilare ang publiko nga tabangan sila sa pagmonitor sa ilang palibot aron makabot ang malinawon ug luwas nga kalihukan sa Sinulog 2024. Crystal Joy Filerca, CCTN News.
Cebu City PNP miauhag sa mga dibuto nga likayan una ang pagda og mga dagkong bag sud sa Basilica Minore del Santo Niño. Subay kini sa hugot nga seguridad atol sa Novena Masses sa sunod semana. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Nabantayan sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo nga daghana ang mga lokal og langyaw nga mga turista nga nangabot aron mosaksi sa mga kalihukan sa sinulog. Daghana usab ang mosimba sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu nga tungod ani gipahugtan pa sa Cebu City Police Office ang ilang pagbantay sa simbahan. Matod ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, Deputy City Director for Operations sa CCPO, nga ilang gipatuman ang pagdili sa pagdaog mga daghang bag sa sud sa simbahan. Iyang gipasabot nga kung magdagdag ko nga bag ang mga manimbahay sa Basilika, magamugna kinig kalangay sa mga musud sa simbahan, sanglit susihon man kini sa mga pulis o sa mga gwardya. Iyang giauhag ang mga bisita nga gikan sa laing lugar sa Pilipinas nga kung mamahimo, ipahimutang lang una ang ilang mga dagkong bagahe kung asa sila nga hotel na kapuyo. Usa sa ilang gipangandaman mao ang pagsugod sa nobenaryo sa Enero 11 nga gituuhan nga dagsaon sa mga debotong Katoliko ang Basilika. Lakip sa ilang gidili ato sa solemn procession mao ang pagpalupad og balloons diha sa kadalanan, sanglit peligro kini sa sunog lakip na sa pagkawagtang sa kuryente kung masangit sa poste. Giangko ni Rafter nga wala pa sila makadawat og hulga sa seguridad sa mga kalihukan sa sinulog. Lakip sa ilang gipangbantayan ang mga notadong kriminal gikan sa laing lugar sa nasod apan padayon ang ilang pagpakigalayon sa ilang mga counterpart. Gipahugtan usab nila ang intelligence monitoring batok sa mga organized crime groups nga gikan sa kauluhan og mga silingang rehiyon sa nasod. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Pipila ka mga LGUs sa probinsya sa Sugbo nagsugod na sa ilang pagpangandam alang sa pagsalmo sa sinulog sa kabataan sa lalawigan. Gitinguhay hinuon ni Governor Gwendolyn Garcia nga mas mulibel apa ang pasundayag sa sinulog karong Enero 14. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Human gisugdan sa Kapitolyo ang paghanay sa ipahigayong sinulog sa kabataan sa lalawigan, ang mga LGUs nga mosalmot nag-indigay na sab sa ilang pagpangandam. Sa lungsod sa Carmen, nakigtagbo ang mga opisyal ngadto sa mga hingtungdang grupo aron pangandaman ang ilahang pagsalmot. Samtang sa lungsod sa Barili, nakigtagbo si Mayor John Garcia sa department heads aron ipahimutang ang mga lakang sa pagpasayaw na unya sa ilang contingent. Kung isgutan man ang contingents, nagsugod na sa pagpractice ang pipila kanila. Sama na lang sa tribo Masadyaong Toledonhon sa dakbayan sa Toledo, diin full force na sa ilang rehearsals ang pagsalmot sa sinulog sa kabataan sa lalawigan. Sa lungsod sa Moalboal, iboylo na usab ang tribo Kagasangan contingent silang practice alang sigiatangang presentasyon karong Enero 14 sa hapon o gabii. Sa lungsod usab sa Argao, bibisita mismo si Konsehal Orvi Ortega sa rehearsal sa ilang contingent aron pagpadangat sa words of encouragement. Matod sa konsehal, nga pinaagi sa giandam nilang sayaw, mapakita gayod ang ilang halad ngadto ni Senyor Santo Niño. Karong Enero 14, mag-abot ang 18 ka mga LGUs sa Cebu City Sports Complex alang sa sinulog sa kabataan sa lalawigan, diin minilyon nga papremyo ang nagpaabot sa pananaog. Matod ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga open category ang maong indigay, diin sulod sa 5 minutos mahimong masagol ang sayo silang lungsod og ang ritual dance ngadto sa balaang bata. Maong lauman mismo sa publiko ang mas gipa-level up nga matang sa presentasyon sa sinulog dance ato sa ilang showdown sud mismo sa Cebu City Sports Complex. It will always be there, and that is why this was a suggestion also from Junjet. We don't call it anymore the ritual. We call it the dance showdown. But the ritual in paying homage is always should and must always be part of the entire 5-minute presentation. And the beat. And the sinulog beat. And the accompaniment should be always live. This is different from Pasigarbo. Kay Kan Banta. Kani live. Navarro, CCTN News. Gugma og debosyon alang sa balaang bata mao'y gilauman sa presentasyon gikan sa Lapu-Lapu City Contingent. Usa sa ilang mga musalmo sa sinulog sa kabataan sa lalawigan nga ipahigayon sa Cebu City Sports Complex. Ang kasayuran ihatod ni Cristel Joy Filerca.
Usa ang syudad sa Lapu-Lapu sa 16 ka contingents nga mosalmot sa sinulog sa kabataan sa lalawigan 2024 karong Enero 14. Kini human sa desisyon sa Sinulog Foundation Incorporated nga ipahigayon na kini sa Cebu City Sports Complex. Maong ni desisyon usab si Mayor Junard Ahongchan nga moapil na ang iyang gisakupan tungod kay para kaniya mas luwas na ang venue nga sayawan tungod kay daghan na og kapasilungan. Because kini mong kabataan balota na dili kay kaangot ba tungod sa kainit so muna nga mas komportable ta sa safety sa mga bata na ari ibutang sa Abiliana kay doon may mga shades mga masilungan landong so mana na sadiyang gi-announce na sinulog o sa kabataan ipaygayon sa Abiliana mo nang decide ang mag-join na. Sa pagkakaroon, nagsugod na og pagbansay-bansay ang mga mananayaw sa Lapu-Lapu o gilauman nga ang gugma og debosyon sa upunganon ngadto kay Senior Santo Niño maoy ilang ipasundayag karong umaabot nga kompetisyon. Bisan pa man sa mubo na lang nga panahon sa pagpangandam, apan kampante ang mayor nga mahumanra ang pagpreparar sa tanan sa dili pa ang adlaw sa kompetisyon. Tungod sa hagipot sa panahon, oras, nag-double time kita because of the props, mga prepare na to. But I'm sure na mahuman na to ni tanan. Ugang usab sa mayor nga adunay gidunol ang probinsya sa Sugbo nga 2 million subsidy. Samtang gibanabanang moabot usab sa 1 million ngadto sa 1.5 million ang i-counterpart sa syudad sa Lapu-Lapu alang sa mga panginahanglanon sa ilang contingent. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Dili na musayaw ang lumad basakanon sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan. Hinungdan nga gi-withdraw ang ilang application niini ngadto sa Sinulog Foundation Incorporated. Apan musayaw gihapon sila sa sinulog sa kabataan sa lalawigan. Ang kasayuran ihatod ni Sherissa Mioy. Mi-withdraw sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan ang lumad basakanon ug perform na lang kini atol sa sinulog sa lalawigan. Matod ni Basak San Nicolas Barangay Kapitan Norman Navarro nga nanangid na sila kang Cebu City Mayor Michael Rama nga dili na sila mo perform sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan ug mo perform isip guest performer ngadto sa lalawigan sa Subo. Ako magina si Mayor nga mo withdraw ko ila ko pero sigurado ko mo-appeal ko sa grant o sa kabataan di lang ko. Kaya tulo ko sa lalawigan as guest performer lang. Wala na mohatag pa og dugang rason si Navarro sa iyang pag-withdraw isip contingents. Tungod sa maong kalambuan na mikunod na nga to sa 11 na lang ka barangay ang magtigi sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan. Sherissa Mioy, CCTN News. Mi pasalig si Mayor Junard Ahongchan nga way ma-displace nga mga homeowners nga nasunugan sa sitio Santa Maria, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Bisan og 460 lang gikan sa 561 ka mga homeowners ang makabalik sa sitio Santa Maria human sa nahitabo nga pag-reblocking. Adunay kabahin nga dili na magpakatukod og balik. I-relocate ang 101 ka mga homeowners sa yuta sa General Milling Corporation nga nahimutang sa likod nga bahin sa Felicity Island Hotel nga sakop gihapon sa Barangay Pusok. Giuna na usab sa City Council ang immediate disbursement sa cash donation nga mukantidad sa kapin 14 milyones ka pesos gikan sa trust fund. Kapin usab sa 13 milyones pesos niini gigahin alang sa 600 kon 561 ka mga verified homeowners sa ilang tanan nga makadawat og cash donation nga mukantidad usab og 24 mil ka pesos. Walay ato lang iklaro ang katong nag-blocking na mubahin lang o mga 460 kapin household. Wala ito ilabot ang affected ng mga lots doon. May mga affected lots ato may na i-transfer sila sa lain. It's owned by General Milling. Katong mga naigo sa sunong owned by General Milling, i-relocate sila sa property ni General Milling. So, masod lagi po sila.
So, walay ma-displace nila. Mosunod, mga magtutudlo sa local ug state universities di gyapon mawagtangan og trabaho bisan sa pagtangtang sa senior high school program. Kana og uban pa mga balita sa magbalik sa Sayri 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ayan! Samahan niyo ako mag-countdown. 17, 16. Naku, makatapos talaga nito. Mamimigay ako ng bigas. Bigas? Kailangan sa 6 dito! Bigas ang solusyon. Balik sa ato mga balita, mipasalig ang Commission on Higher Education nga dili wagtangan o gatrabaho ang mga magtutudlo sa lokal o state university suman nga gitangtang ang senior high school program. Matod ni CHED Chairman Popoy De Vera nga magpabilin sa mga universidad ang mga apektadong magtutudlo isip mga faculty member. Pasabot niini nga dili na kinahanglan nga mobalhin sa DepEd o bang nga tunghaan aron makapadayon sila sa pagtudlo. Daan na nga mipahinumdom ang Commission on Higher Education sa mga state university ingon man sa local universities nga ihunong na ang pagpatuman sa senior high school program tungod kay nahumana ang transition period alang sa pagpatuman sa K-12 program sa mga tunghaan. Mandawi City Public Market planong muusab sa zoning o sectioning sa mga stall sa Dakbayan. Iparapol na usab unya ang mga nagsira nga mga stall alang sa bag-ong mga tag-iya. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Sa ikaduhang andana sa Mandawi City Public Market, makita nga pipila gihapon ka mga stall ang nagsira. Ang mga stall nagsira sugod ni atong tuig 2020 tungod sa pandemya. Padayon kining nagsira tungod sa giingong minus nga customer nga mosaka sa ibabaw. Apan giingon nga pipila na ka mga tendera ang isuway og avail sa mga stall. Apan wa na sud sa zoning o baka wala nalakip ang produkto nga nahimutang sa ikaduhang andana nga gusto nilang ibaligya. Fruit section, mga ready to wear o gamit sa pagluto og panimay ang nahimutang sa ibabang bahin sa merkado. Samtang wet section, bugasan, lamas ug utan ang nahimutang sa first floor sa merkado. Ang sectioning ra, actually okay ra sila sa gidakon. Ang sectioning lang kay ang section niya, for example, fruit, di mo juga pwede mo baligya og lain ana. Fruits, organic and vegetables, fruits and vegetables ra gyud ka. Og mao na nya ang uban sa grocery kay nagbaligya na pod og fruits and vegetables sa ubos motong reklamo ang sa taas. So ingon ana ba? So we will have to revise the zoning and the sectioning anan. Ang planong kausaban padayon pang gitutukan sa technical working group. Sa pagkakaroon magbuhat tag unsay result sa meeting sa meetings with the technical working group nga unsa jay kaayuhan ang mahatag para mudaghan gid ang arasa ka nga taas
mao na ilang gustong mahitabo. Si Susana Soco ang usa sa mga tindera sa second floor sa merkado ni Ingon nga anaalang sa 200 ngadto sa 1,000 ka pesos ang iyang halin matag adlaw. Kuhaan pa sa abang og kuryente nga 98 pesos. Amo na lang gigwanta kay may lang pangita. Iparapol na usab unya ang dulan sa isinta nga nagsira nga stall aron ma-award sa mga bag-o nga tag-iya. Ang Mandawi City Public Market adunay 900 ka stall. Ang abang sa matag stall magdepende sa location o sa gidak-on. Ang prime stalls o anaa sa mga iskina o heavy foot traffic area tag 90 pesos samtang ang naa sa suok ang 70 pesos matag adlaw. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Kasundaluhan gikan sa Pilipinas ug Amerika ni pahigayon sa ilang joint military exercise sa West Philippine Sea. Kabahin kini sa ilang pagdepensa sud sa teritoryo sa atong nasod. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Nipahigayon ng joint military exercises ang Armed Forces of the Philippines kun AFP o United States Indo-Pacific Command kun US Indo-PACOM sa palibot mismo sa West Philippine Sea. Nakahuman ng duha ka habig sa ilang Maritime Cooperative Activity sud sa giilugang kadagatan nitong Enero 3 hangtod 4. Matod sa AFP, nga pipila sa nimong pagbansay mao ang cross-deck maneuvers o personal transfer diin gitesting ang kahanas sa duha ka naval forces. Gipamatud-an usab ang ilang kaandam alang sa pagdepensa na mismo sa kaugalingong soberanya sa Pilipinas. Gideploy sa Pilipinas ang duha ka mga dagkong barko ug usa ka AW-109 helicopter. Samtang gideploy usab sa Estados Unidos ang Carrier Strike Group 1 diin anaa ang ilang class aircraft carrier. Nagkanayon si AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. nga ang maong maritime training usa lang kapag binayloay sa expertise sa duha ka nasod. Kini aron makita ang kaandam sa pagresponde kung adunay grabing hulga sa seguridad sa kadagatan sa Pilipinas. Apan subok palandungon nga ang China napakita usab silang fighter jets dinipahigayon usab sila og firing missiles sa West Philippine Sea. Tunga-tunga hinon kini sa nahimong kalagot sa China tungod sa hugot nga lakang nga gipatuman sa Pilipinas sulod na sa mismong teritoryo. Gian Navarro, CCTN News. Plano karon sa Kapitolyo nga butangan og fuel depot dool sa Bantayan Island Airport. Mao kini ang nisgutan atol sa meeting nila ni Governor Gwendolyn Garcia ug kadagkuan sa usa ka oil refinery program kon company. Ikatakdang bisitahon sa mao nga kompanya ang palibot sa maong tugpahanan sud sa Santa Fe aron masuta asa ibutang ang mao nga fuel depot. Sa gayon nga matuman kini laumang makabiyahe na unya ang mga commercial nga mga eroplano nga gikan sa Sugbo ug Manila. Paingon sa Bantayan ug vice versa matag adlaw. Kabahin kini sa nahimong tinguha sa Kapitolyo nga mapalambo pa ang isla sa Bantayan pinaagi sa ilang island airport. Sa laing balita, nakigalayon si Congresswoman Emery Lollipop Owano Dizon sa Department of Public Works and Highways nga ipatuman nga tri-level interchange diha sa MC Bruni Street, ingon man sa eskina UN Avenue, dakbayan sa Mandawi. Ang pagtukod sa tri-level interchange project ikatakdang sugdan sa unang quarter ning tuiga. Kini human nga ang mao nga balaodnon napasar na ngadto sa Kongreso sa niaging buwan. Ang proyekto nakita nga makasulbad sa bagang trapiko sa mao nga dapit. Musunod, patayng lawas sa babay, napalgan sa hawanan sa Tipolo, dakbayan sa Mandawi. Motibog suspek sa krimen, gisubay sa PNP. Kanauguban pa mga balita sa magbalik sa Zaire 47. Ako si Jocelyn Boris, sa dihang naka-take na ko sa koy, narang-arang na kong paminaw o niubos na jud ang akong BP. Salamat sa Koy Herbal Capsule. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines.
country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ayan! Samahan niyo ako mag-countdown. 17, 16. Naku, makatapos talaga nito. Mamimigay ako ng bigas. Bigas? 10, 11, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. Cine Cebu for your internet connection and for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fine, so great and affordable for you to enjoy. Balik sa ato mga balita, usa ka patayng lawas sa babae nga napalgan sa hawanan nga bahin sa Wano Avenue sa Barangay Tipulo, Dakbayan sa Mandawi kagabi. Nailhan usab ang babae nga si Christine Pipito, 28 anyos nga nagpuyo uban sa igsuon sa may sitio Asinan, Barangay Mantuyong sa Mandawi City. Matod ni Police Lieutenant Colonel Franco Rodolfo Oriol, tigpamaba sa Mandawi City PNP, nga nagpadayon pa ang ilang investigasyon, pagsuta sa motibo o pag-ila sa mga nalambigit sa krimen. Gironda sa mga sakop sa PDEA 7, ingon man sa PNP, ang drug den nga nahimutang sa may sitio Tugas, San Roque, Barangay Mambaling, Dakbayan sa Sugbo. May resulta kini sa pagkasikop sa 6 ka mga tao, apil na ang pagpadagan sa Balay Suyupanan. Target sa maong operasyon ang drug maintainer nga si Mary Vic Cabiluna alias Alicia. Nasakmit sa mga operatiba ang 5 ka mga pakete nga gituang shabu nga mukantidad og dulan 75,000 pesos. Malaumon si Mayor Junard Ahong Chan nga makakuha og bag-ong ebidensya bahin sa pagpamusil sa empleyado sa Lapu-Lapu City Hall nga si Chris Sinisa. Matod sa mayor nga adunay mga pagpang-review sa CCTV footage ang kapulisan ug nanginaot siya nga makadawat siya og update karong adlaw. Adunay person of interest sa pagpusil kayang Sinisa apan gikumpirmar pa kung mao ba gayud kini ang nipusil sa biktima. Dugang sa mayor nga naa ra gayud sud sa Dakbayan ang posibleng gunman sa mao nga tao ug wa pa kini makagawas sa mao nga syudad. So hopefully, we're hoping within this day na kay matap-up na bag-o. No? So mananong tayo mga person with interest, but atong ining i-assure mo na gini siya. No?
Porsigido ang Cebu Technological University main campus nga masulbad ang reklamo bahin sa giingong pagbulistiya sa usa ka magtutudlo ngadto sa iyang tinun-an. Nanawagan ang kadagkuan sa mga nakasaksi niini nga mopatimaw na. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Nagpakisusi ang kadagkuan sa Cebu Technological University main campus bahin sa isyong gikalambigitan sa usa sa ilang mga profesor. Kiniuman nga gipasangin lang ng molestya sa usa ka lalaki usab nga tinun-an. Nakalatid sa suwat gikan sa grupo sa mga ginikanan, faculty members ug alumni ang pasangil nga nabalaka sila sa gidangatan sa usa ka estudyante human sa nitabong pagmolestiya sud sa classroom. Matud usab sa mong suwat nga nakit-an kini sa pipila ka mga opisyal sa eskwelahan nga matud pa nagtapad ang maestro ug ang estudyante nga naghukas sa ibabaw niyang sapot sud bisbo sa classroom. Gipasabot hinuon sa habig sa Committee of Decorum and Investigation CONCODI nga nadawat sa buhatan sa presidente ang reklamo ngadto sa magtutudlo ni adtong Agosto. Matod sa CODI Chair ug Chief of Staff sa University President nga si Attorney Jolie Marie Medalye nga gipatuman nila ang due process sa investigasyon. Apatud kay halos walay ni patimaw nga witness sa ilang buhatan, bahin sa pasangil mipagawas ang tunghaan og resolusyon nga nagdismiss sa maong reklamo niadtong Nobyembre. That the CODI did its part, did its duties. No? Wala mi natulog, nag-investigate kami, kaso lang walang tao na nag-stand and cooperated in this investigation. And we cannot just proceed in the investigation, no, and sanction the respondent without having proof. Tawagan sila nga moduol sa ilang buhatan kung kinsa man ang andam mo patimaw og pamatudan ang pasangil sa maong magtutudlo. Tungod kay apektado mismo ang pangalan ug dungog sa mismong universidad. Sino man yan natatayo, tatayo lang. Magpakita lang even to the committee lang. Anyway, he will be protected at all costs. Bakit namin kukonsintihin? Kaso lang hindi kami maka-render ng makasanksyon sa isang tao na wala mang probar dito. Walang nag-stand. Kung mapamatud ang bunga lang sa malisyosong intensyon ang mong pasangil, andam usab ang legal office sa CTU main campus sa paghimo og dugang pang legal nga lakang. Collect all electronic evidences, so we can take proper action later on. But we're still in the process of collating all those electronic evidences, especially being posted on social media. Navarro, CCTN News. Nasakmit sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries ang mga pagi nga gipamaligya sa kamerkaduhan sa syudad sa Sugbo, ilabi na diha sa Pasel Public Market. Nunot kini sa gipahigayon nga inspeksyon nga nangabot sa mga isda. Nabantayan nga adunay 1.9 ka kilos nga pagi nga gidisplay nga nasagol usab sa klase-klase nga mga isda. May issue dayon og ticket ang DVMF sa kalapasan sa City Ordinance 2495 kung pagproteher sa pagbantay o pagbaligya sa bisang unsang klase sa iho o mga pagi. Ipahimangno usab ang pangu sa DBMF nga si Dr. Jessica Maribuhok nga dili mo palit og pagi o baka iho apan kung aduna sila'y mabantayan dali dayon kini nga isumbong ngadto sa ilang buhatan. Mo kadto naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47 atangi ang lamdag ni Tatay Dudong Limchua nga mosunod sa dili madugay. Sa nga ni Attorney Danica Caballes, ako si Dennis Tabar. Hantod Lunes pohon dinhi gihapon sa inyong paboritong tulumanon, Sayre 47.